Yani og reaksyon ang pagpasaka sa plitihan sa mga pampasahero nga jeep nga uso-uso nga gabihan sa Turil. Anang report. Sa pagpatuman sa mga uso-uso drivers o operators sa pagpasaka silang plitihan, miani kini og reaksyon. Ang kani 20 pesos nga gikan Turil padulong downtown area, karon gihimo nila kining 25 pesos na. 20 pa akong ginaplite last time. So karon nagpataas sila. Wala po ko kabalo. 20 sir, pero wala ko kabalo ron sir, basi nagtaas po sila sir ba. Apan giklaro nila nga bisag nagpataas sila, undercharge paghapon kini kay ang karaang tarifa pa ang ilang gisunod nga unta 25.50 ang plitihan. Hangyo lang nila sa mga pasahero nga masabtan kay sulod sa 12 ka tuig. Karon pa kuno sila nagpausbaw sa plitihan kini tungod sa nagkataas nga presyo sa krudo ug mga piyesa. Gay na 12 na katuig yun. 12 ka tuig. Karon pa lang. Karon na pa mi nagpa atong pitsaon na pa mi nagpasaka katong kulang pa. Kulang pa jud. Gisunod na nato kay na makatay balaod. Atong gisunod ang balaod na may uban na masuko man. Masuko man ubang pasahero ko ag 25, 20 ra lang na. May pa mo kamo buo tinuon may pa. Pura na magiltip RB na pasahero ra ta mo. Di ba? Dapat na 25-50 na. Unta. Pero ang uban mo hanyo pa man gyud. Sabot lang pud mi pero hanyo na okay ta na pagkahanyo. Napay mo hanyo mangisog pa man. Ikaduhang pag-alma sa pipila ka pasahero mo ang ginahimong flat rate nga pagsingil sa mga uso-uso. Bisag sa ulas manaog, susama gyapon ang plitihan sa downtown ang charge. Ang Samoa, ang Matina 20 ra. Antod basta man yata o Pero mga ulas. Depende po sir kay kasagaran mo sa mo adre naanad naman gud nga 20. So downtown ang plitihan ang uban. Ang 25 downtown jud mabot ka o bangkerohan downtown na pod. O gang estudyante mo 20 man yata gyapon. Pero kung ang bagong fare matrix sa LTFRB ang sundon, 8 pesos ang singil sa unang 4 ka kilometro. Dayon 1.40 pesos matag mosunod nga kilometro. Sa balaod sa LTFRB, overcharging o undercharging, makamulta gyapon ang operator niini og 3,000 pesos o dili baka matanggalan og prangkisa ang usa ka pampasaherong sakyanan.